Sinto. Dire, unsa man mo buhaton ani nga? Wa may kabasa sa script. Ang inyong buhaton dire. Kwan. Mao ni inyong purse nga mate. Oh, dayon ikaw lalaki. Mo confess ka sa babae sa imong feelings nga na love at first sight ka. Kuhara? Oh, okay direk. Nya, ako direk. Ikaw. Sim sa sinuan. Agi-agi ra ka kay para aron ingnon ba nga naa sa public. Kuhara nimo. Kaya kay direk oy. Dali ra na. Ikaw nga man ako ginapay. Ako na direk kay wala kay labot sa sinto. Okay direk. Sige. Sige, take one. Sinto, take one. Okay? Artista, ready? Cameraman, ready? Okay. Lights, rolling. Camera, action! Hi. Hello. Iyab na ta. Kat, tayo sa ragon. Di ka ba manguyab? Oh, kato ni Direk. Hi, ya hilo, uyab na ta. Puro gyapon Direk, diya gyapon ta paingon. Hindi. Ayaw edit. So, dapat atong inay-nanay ba? Kaya para ang mananawa ng atong movie, kiligon. Confess sa imong feelings ba? Ayaw dito ha. Aw, mo ba Direk? Aw, sige, sure. Sige. TikTok cameraman. Sige. TikTok. Artista, ready? Sinto. TikTok. Lights. Rolling. Camera, action. Hi. Confess ko mo ha. Love ka. Uyab na ta ha. Oh, ano man Direk? Nindot kay imong pagluhod diha. Pero ang imong pagpanguyab, grabe pagkabatiya. Usa man kabalo ka manguyab? Aw, sige Direk. Balik ta, take 3 ta. Di man kay kabalo mo acting mo kani, lalaking artista ba? Asa kay mas maayog ipulilin mo sa akong extra. So ayan ba? Oo, no? Oh. Gusto jud ng balita direk. May pag ako na lang. Extra, ikaw na bala. Ihatag mong best ha. Sige, posisyon na nga to. Okay, take 5 ta, take 5. Okay direk. Okay. Sinto, take 5. Lights. Rolling. Camera, action. Hi. Ang aday. Una pag-itik ang nakita. Higugma naman kay kunin mo. Sagbati kag naong day. Iti ka papas mohon oy. Higugmaon pati kag sakto. Nay 5,000 usog ta ko.